sa kaawit. Pagkapait ti ay nga bation ning dughan di nang gugmata way kagawasan apan ang kunong Bayang adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Nestor. Kining maong kaagi ni nako sa batan-on pa ko. Sa di pa nagusugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bisan sa damgulang. isunta nga bation kung wala pa'y utlanan ang tugma ang imong pahiyong magpabiling ng dughan handumon ko kayo bisan sa damgulan. Pagkatamis unta nga bation kung wala pa'y utlanan ang tugma ang imong pahiyong magpabiling ning dughan handumon ko kayo bisan sa damgulan handumon ko kayo bisan sa RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba da siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Lapu-Lapu, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga ni Nestor. Sige na ba? Nga na ba? Mauwaw ta, uy. Maginungitay ta tubangan sa itong mga classmates. Eh, sa may naana nga uyab man ta. Nga naman,
Ikauwaw day ko nimo. Dili, uy. Sige, good. B. Alas mo yan! Ay! Kadasa! Sa inyong relasyon. Ay, tagan! Yung nasayaan na. Forever lagi ng inyo. Forever. Siyempre, oy. Kay si Milda nagay ako, Congrats na to, mahal. Nakagraduate na kita. Congrats, mahal. Pero time pa, nga nung mo magong gidadin ni Sloyo sa itong eskwelahan. Mahal, kay baw ko nga sa'yo pa para nimo kay bago pa ta nakagraduate. Magsugod pa ng taog. Kabot sa atong mga pangandoy, di ba? Oh, mahal. Pero dugay na kaita. Pila na gud ta ka tuig. Ug di na ko gusto nga mawa ka pa nako. Nestor, unsay... Wa ko'y sing-sing kay wa pa ko'y ikapalit pero di na ko makapaabot pa. Will you marry me, Milda? Siyempre, uy, pakaslanti ka. Yes! Pero uy, puhon pa na ha, puhon pa na. Naibaw ko, puhon. Puhon pa. I love you. Dirida ito ganina ang akong amiga nga taga Manila. Hiring ko no ang kumpanya nga gitrabahuan siyang anak. O sa may plano ni mo, basig, kanahan ka mo apply. Layo. Asa na ng Manila mo, eh. O nga naman di ay. Mawili kasi mong uyab, no? Hay, nak, dili na mo mga bata. Kinahanglan nga mangita na mong trabaho, kay unsaon na lang kung magminyo na mo. O magsinigaay na lang mo sa inyong mga mata, kay wa mo'y makaon. Mausad. Huna-huna ang para ni sa iyong kaugmaon dong Nestor. Sultihi lang ko ha, kung unsay desisyon nimo aron magdungan mo og larga sa akong amiga paingon sa Manila. Malayo na day ka na ako, mahal. Sige lang. Karon raman, eh. Ug ay ko bala ka. Kay magtarong gid ko dito. Ingon man sa ko diri, mahal. Magpaabot ko nimo ha. Okay na ka sa kwarto ng imong puy-an bay? Okay ra bay? Ug salamat kay ninyo sa imong mama, ha. Salamat sa inyong pagtabang nako. May problema eh. Tana. Atos bahay kay padunganon ka ni mama na mo og panihapon. Ug aron sa makaila ka sa kung papa og igsuon. O sige. Yogid pag uwaw-uwaw. Salamat, ma'am. Bay, si Rowena di ay akong igsuon. Hi, Nestor. Hi. Kagwapa sa inyong igsoon. Makamao ba kang mo drive og motor no? Oh, sir. Okay ra nimo ko ihatod kuha nimo si Rowena. Kauban naman mo sa trabaho. Sige, sir. Way problema na ako. Nakapwesto na ka? Ready na ko. Okay, larga na ta. Sige. Pero, dili sa tamo dirit sa uli, ha? Ha? Asa man ta? Okay ra ka? Nga nung nagkig-ani man ka na ko sa baybayon. Gusto na ko mapabugnaw sa akong otok. Sorry di ay ha. Naamong nahinuon ka na ako. Sigurado ko nga naapaunta kay daghang buhaton nun. Okay ra, oy. Lain sa kayog pasagdan ka. Basta kung ganahan kang naimaminaw nimo, nara ko, ha, Rowena. Andam ko maminaw nimo. Salamat, Nestor. Tas ulit ko doy. Kada adlaw nung ko mag-overtime good. Aron dako kog makobra. Gusto na kaya kong makatigom aron makabalik na ko sa Cebu. Ay, kumusta naman ka si Milda, no?
Wa ba ka siya magbinuang dito? Di lang ko magunahon og bati oy. Dako kog salig ni Milda. Kung nakahimo ko sa pagtinarong dinis Manila, naibaw kong siya pod. Nestor, busy ka ugma? Magpauban ta ako nimo. Sure. Asa man ta? Nagsabot magud mi sa akong friends nga mag-beach. Unya, puro man sila magmotor good. Maong okay na nimong magpauban ko nimo. Sige. Human sa kong... Ay, kalami sa hangin, uy. Rowena? Okay ra ka? Mura naa kay problema. Uy, pagduko di. Ngano ka, uy? Sulti ko, bi. Kay bawabaya ka ha nga, naaragig ko perminti nimo. Huwag andam kong maminaw nimo. Mao ganun ni problema, Nestor. Ha? Permi kang naaparan ako. O kung wa ka, magpangita na ko nimo. Rowena? Nagkagusto ko nimo, Nestor. Oh. Dili. Na-in love na gid ko nimo. Rowena, pero naanako'y uyab. Na akong gisulti. Ang importante nga nakasulti ko nimo. Naunsam ko eh. Nakasamok man hinoon si Rowena sa kong nahuna. Di na hinoon ko makatuog na. Ay, di ko pwedeng makunahuna ni Rowena. Kay may uyab na ko. Maningkamot ko nga mawa siya sa akong nahuna. Ug ako siyang likayan kutob sa kumahimo. Muhangyo ko sa iyang mamog papa. Nga dili una ko muhatod kuha niya. May gani kay off-bro na ako. Arayo na ko sa bahay. Mitas pa ko'y trabaho. Uy, kinsa maron. Wa mo ko'y gi-expect na bisita. Nestor, Rowena? Nganong niya ka? naglikay ba ka na ko, ha? Rowena, kay dili maayo nga. Nestor, Rowena. Rowena, sorry ha. Una ko tuyo ha. Nadalang ko. dili ka angay mag-sorry. Ako mo'y angay nga mag-sorry kay... Ako mo'y nag-una-una. Nestor, sorry. Kitang duha mo isa danani. Og dili pwedeng mahitabo ni usab. Sa nakabuan ang nilabay pero di pagin mawa sa kung nahuna ang nitabo ng ni Rowena. Nagiltigid ko nga nakasa ko ni Milda. Nakasa ko sa kumahal. Mupauli na lang ka ako sa Cebu. Unsa? Mupauli ka sa Cebu? Nga naman? Nagkinahanglan ako akong ginikanan dito, ma'am. Mao ba? Nahala, sige. Mauman ka ha. Pag-amping lang gudong ha. Salamat kay ma'am. Adto na ko ha. Excuse me. Sakto rin mo desisyon ni Nestor. Mao ni makaayos tanan. Nestor! Uy. Nestor! Mag-istorya ta, please. Importante kaayo. Dali. Unsa man na? Isulti dayon. Mabdos ko. Usa? Pero ayaw kabala ka. Igo na lang kang gipahibaw. Kaya na akong buhiwan ng bata nga ako ra.
Dili ko yun ana nga pagkatao, Rowena. Musuporta ko sa bata. Padadaan lang unya, tika. Salamat kay nauli na gid in town ka na. O ma, kay gimingaw na kay ko ninyo. O plano na ko nga pakaslanan ako sa Milda, ma. Unsa? Unsay pakaslan? Wa ko makasabot dong. Wa pa di mo magbuwag ni Milda? Buwag? Wa man. Ma, ngano nakaingon man ka, ana, ha? Adto sa ila. Aron mahibaw ka. Nestor? Milda? Unsa ni? Mabdos ka? Nganong mabdos man ka? Nestor, sorry. Pero dugay kong nagpaabot ni mo. Nagtuo ko nga wala kay planong pabalik. Oh, Sorry, pero wala ko makapaabot pa ni mo. Milda, Nagtuo ko nga nagminyo na ka dito, Nestor. Pasaylo ako, Nestor. Milda. Pagkapait ti ay nga bation ning dughan di nang gugmata way kagawasan. Wa na lang na ako sudya is Milda kay ako mismo nakasaaman sad ko sa among relasyon sa dito pa ko sa Manila. Dugay na kayo ang nahitabo pero hangtod karon si Milda lang gihapon ang akong gimahal. Maong wa na lang yug ko magminyo. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao gid ang mga higalang kaagi ni Nestor nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan bisan sa damgulan. Pagkatamis unta nga batiun kung wala pa'y udlana. Ang maong kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamina.